Kay kining atong frontal lobe mo ni gitawag nato nga command center. Na diha atong conscience, na diha atong reason, na diha ang atong judgment. Ang atong tema is Wonders of the Past. Sa maayong panlawas sa atong tanawon kung unsa ang mga katingalahan sa nangagi nga makahatag kanatog maayong panlawas. But before going further, naatay slogan nga gusto nako atong tun-an matag gabi ug ato ning himuon. Muingon gani kog healthy lifestyle, kamoy motubag og longer life. Healthy lifestyle. Healthy lifestyle. And then the second one is when I say godly lifestyle, you will answer me eternal life. Godly lifestyle. Okay. So every night we will be doing this slogan. Tonight, our topic is about the foundation of your destiny and my destiny. Matagadlaw mga kaigalaan ug mga kaigsunan, musugot mo og sa dili, maghimo ta og pagpili, maghimo ta og desisyon. So your choice is the foundation of your destiny. Usa ka adlaw niya na the former president of the United States, Ronald Reagan, sa diha nga bata pa siya, gidala siya sa iyahang inahan o sa iyahang iyahang nga auntie dito sa gabuhat og sapatos. Og pagdala dito kay pabuhatan siya og sapatos, gipangutana siya kung unsa iyahang gusto. The shoemaker nangutana niya, "Sa may mong gusto nga sapatos? It is a round 2 or a square 2?" Ingon ni Ronald Reagan, ingon siya, "Tagay kog duha ka adlaw. Give me 2 days to make my decision." And after 2 days, nibalik siya. O gipangutana siya, "Nakahimo na kag desisyon?" Ingon ni Ronald Reagan, "Wa pa baya ko nakahimog desisyon." Ang shoemaker nagingon, "Balik after 2 days. Kuhaon nimo imong sapatos." Pagbalik niya after 2 days, naay duha ka sapatos nga gibuhat sa maong shoemaker. Round 2 and a square 2. So ingon ni Ronald Reagan, "I learned right there and then that if you don't make your own decision, someone else will make it for you." So mga kaigalaan, mga kaigsunan, ang inyong desisyon nga nianhi karon, usa ka na nga dakong patukuranan, padulong sa inyohang kaugmaon, labi na sa maayong panlawas. Every day we make choices. Every day we make our own choice. Pero ang pangutana, unsang klase sa pagpili? It must be the right choice. Kaya kung masipyat ta sa pagpili, mga kaigalaan, dili na nato na maibalik. We will always reap the consequence. Sa mga miyaging panahon, the wonders of the past, God put in a hardwire dinhi sa atong mga utok, mga kaigalaan, nananadaan dinhi sa atong utok, pinaagi sa atong mahigugmaon nga magbubuhat kanang abilidad nga mupili. Kung atong tanawon, ang utok sa tao kumpara sa uban, by the way, ang ato nga utok na gitawag nga frontal lobe, na apoy occipital, parietal nga bahin sa ato nga utok, pero atong tagaan og pagtawad kining frontal lobe. Ang frontal lobe sa mga mananap dili parehas sa tao. Tanawon ninyo ang iro. Ang iro na lang siya 7% sa yahang utok na dinhi sa tubangan. Ang unggoy na lang siya 17%. Ang makaluluoy ang iring.
ang iring naaray 3.5%. Manay hinungdan nga ni kabuntag, daghan og iring nga maligsan sa karsada, kay wala sila'y maayo nga desisyon because they have only 3.5%. Ang tao, kumusta man? Sa inyong una-una, pila ka porsyento? Ha? Ang tao na ay 33 to 38% ang atong frontal lobe. Mo nang hinungdan mga kaigalaan nga dako nga panalangin ang gihatag sa Dios diha nimo. Kay kini nga atong frontal lobe mo ni gitawag nato nga command center. Na diha atong conscience, na diha atong reason, na diha ang atong judgment. Mo hinungdan mga kaigalaan, malipay mo kung ang inyong mga anak murason kay usa na siya kailhanan nga iyang gigamit ang iyahang frontal lobe. So kung atong tanawon, we need to make choices every day and it must be the right choice. Sa sinugdan, the wonders of the past, didto pagyud sa tanaman sa Eden, God gave us a gift. Nang Dios naghatag kanato og gitawag nga gasa. It is the gift of choice. Kung atong tanawon, ang atong mga pagpili, gikan pa kaniadto, there is an eternal consequences. Ang imong pagpili, akong karon aduna na ay consequence nga akong paabuton. Tanawan ninyo ang consequence nga gihimo sa pagpili kaniadto. It brought them guilt, blame, disease, pain, worry, and anxiety. Mao na yung mga consequence sa atong mga pagpili. Mao na hinungdan nga tanawan ninyo, ang bana o asawa kanunay ragalalis. It is because of choice. Ang ilahang mga anak di na naganahan maminaw. Ang iyahang mga mata kanunay ragyod ang ubag. Wa man nag-apply og eyebrow pero nang lagom ang mata. That is one of the consequence sa maong pagpili. Ang resulta, uncontrolled anger. Niya pa, uncontrolled lust. Mo na hinungdan nga karon pagkadaghan ang problema nato nga mga babae gipang lugos, gipang rape, it is because uncontrolled nga pagbati nga tawhanon. Niya pa, uncontrolled desire. Kadaghan og mga gipang tulis, gipang hold up, gipang sulod nga mga bangko. It is because of uncontrolled desire sa salapi. Kung atong tanawon mga kaigsunan, choice leads to change. Ang atong pagpili magadala kanato sa pag-usab sa atong kinabuhi. Busa karong gabi, atong sugdan ang atong pagpili. Apaningon sa uban, kada bitaw moingon sila nga ang among kaliwat high bloodon man, ang among kaliwat diabetikon man. Pero tanawon nato sumala sa pagtuon. It's only 20 to 30% sa atong kaliwat. Ang 70 to 80% anaa dinhi sa atong mga lifestyle choices. Naa sa atong pagpili, mga kaigalaan. Kung atong tanawon, ingon ni Murdoch, Dr. Murdoch of Loma Linda University, ingon pa niya, faulty genetics loads the gun. Lifestyle pulls the trigger. Ang atong huyang nga kinaiya o huyang nga atong kaliwat, mura na'y nagkarga og bala sa pusil. Apan aron ka na mubuto, pinaagi na sa atong estilo sa pagkinabuhi. Bahala pag nanay bala ang pusil, kung ang atong estilo sa pagkinabuhi, insakto, dili gyud na siya mubuto. So lifestyle choices plays the key role in determining both the quality and the length of your life. Kung gusto nimo taas nga kinabuhi, naana sa imuhang pagpili. Kung atong tanawon, ingon pa sa Colorado University o University of Colorado, one's diet can be more powerful than drugs. Kinibitaw atong gisulod sa atong mga baba nga mga pagkaon, usahay labaw pa na sa mga medisina nga atong pasulod sa atong lawas. Kung atong tanawon, sa University of Colorado nagdugang og pagingon, if we had diets more with the plant foods,
we would likely live longer and more importantly, maintain a higher quality when we age. Kung maayo lang ang atong pagkinabuhi, maayo lang ang atong pagpili, o ginsakto ang atong mga pagkaon, nga gikan sa tanom, inigkatigulang nato, mas maayo ang kalidad sa atong kinabuhi. Kaya ang Diyos mismo nagingon, God's intent is not simply to add years to our life, but to add life to our years. Manay gusto sa Ginoo. Mo hinungdan nga tanawon ninyo. John chapter 10 verse 10 nagingon, I have come that they might have life and they might have it more abundantly. Ang gusto sa Dios kay galaan, makaangkon kita og kinabuhi, dili lamang ordinaryo nga kinabuhi, apan madagayaon gayod nga kinabuhi ang gusto sa Dios nga atong maangkon. Remember, the choice is yours tonight. Ang pagpili naa sa inmohang kamot karong gabi. Sa dili pa kumundang, kung naa ka karong gabi higala, ug nagplano ka ugma sa gabi nga dili mo anhi, mas maayo pa nga wala ka karon kaysa ugma sa gabi wala ka dinhi. Nganuman, tungod kay ugma sa gabi, ang atong pagaisgutan, we will be talking about the number 1 silent killer. Healthy lifestyle. O dalian ninyo nakalimot. Mura na mog na Alzheimer's. Healthy lifestyle. Okay. Godly lifestyle. Balik mo ugma. Kaya ang atong tema, the number 1 silent killer. Daghang salamat. Mayong gabi kaninyong tanan mga kaigalaan nga naa sa atong mga telebisyon ug mga radyo. Daghang salamat.